Aduta sa pagpadayon sa atuang serbisyo karong hapuna, pinaagi sa atuang mga alawiton, and we are inviting everybody to join as we are going to sing the first song. I know we are all familiar, and it's time really to sing praises to our God Almighty, and this is one of the Sundays in our lives, and we ought to thank God that even until now, He has really perpetuated our lives. Always remember that God is fighting for us, and that is why who can be against us? With me here are Kay, Kai Kai, Susie, and of course, our master control. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. We will be singing the next stanza, the same lyrics. So don't forget, God is really fighting for us. And we will never be shaken. And we will never be moved, no matter how big the problem is. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens. Carrying our burdens. Covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I am free in Jesus' name. That is really true. He is always carrying our burden. Covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. According to Psalm chapter 62 verse 7, in God is my salvation, and of course, my refuge, the rock of my strength, and He is our glory, and all those are in God. Don't forget, that is from the book of Psalms chapter 62 verse 7. He is everything to us. He is everything to you and to me, no matter what. Pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, come on, congregation. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. We will shout it out. God is fighting for us. God is fighting for us. Pushing back the darkness. Lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out. One more time. God is fighting for us.
Reaching back the darkness, lighting up the kingdom. Let me not be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, We'll go to the second song, and we would like also to give the song unto the Lord, because we know that once you will get to heaven, one of the things, or if not the only thing that we are going to do, is to praise our great God, our living God. So to those who do not sing, time for you to practice. I think it's not yet too late. According to John 16:33, I told you this so that through me you may have peace. In this world you will have trouble, but take courage, or take heart. I have overcome the world. What a very beautiful assurance coming from our God. Amen. Amen. Let us sing prayerfully. You are always fighting for us, heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender, you're my savior and my friend. By your grace I live and breathe to worship you. That's true. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence fear is silent, for you wear the victor's crown. Let your glory fill this temple, let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. For you wear the victor's crown. You are Jesus the Messiah, you're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship you. Jesus has really overcome the world, and that is why every high thing shall be brought down, and every stronghold shall really be broken. Why? Because Jesus has really overcome
everything. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. The work was finished. You were buried in the ground, but the grave could not contain you. For you wear the victor's crown. Hallelujah. Shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Come on, congregation. Every must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Amen. So God is really wearing the victor's crown, or the winner's crown, not Victor Burns' crown. Let us all be seated. Mao kadto ang ato ang pagdaig sa Ginoo, pinaagi ni atong mga alawiton. And also another way of worshiping God is to have our prayer, and this is the prayer for the people, which will be led to us by Pastor Bonnie. Amahan nga labing gamhanan. Lord, malipayon kami nagadaig kanimo ang imong pulong tinuod ug matinud-anon kasi imong mga saad. Kaming imong mga anak, wa nimo pasagdi tinuod ang imong mga saad nga magatagbo ka sa imong mga panginalan, dili minimo kabsan og dili nimo pagkabiyaan. Daghang nakasinati nini Ginoo imong mga anak, labi na nining mga simanaha, daghang salamat sa imong pagtubag sa mga pag-ampo sa imong alagad. Lord, salamat usab sa nang labay mga adlaw nga dunay mga kalag miduol diya sa imong balaan nga presensya, naghinulsol og midawat kanimo ingon nga iyang personal nga manluwas. Daghang salamat Gino sa imong paggamit ning ubos nimong alagad nga imong gigamit nga mga makasulti sa mga tao nga uhaw
diha sa kamatuoran. Akong pag-ampo, Ginoo, Lord, andama usab ang among mga kasing-kasing sa among pagpadayon karon, pagpamati sa imong mensahe nga pagkadadoon sa imong alagad. Kung pag-ampo, Ginoo, nga ang mong mensahe dili kini mulabayng kawang sa mga kinabuhi, itugot nga kini adlaw-adlaw magapahinumdum kanamo sa ngayon namong pagkabuhaton nga tukma gayod sa imong kabubuton. Lord, nagpadayon ko sa paghangyo kanimo nga hatagan mo kami kasing-kasing nga dunay kadasig sa mga bulaton nga imong gisangon sa matag-usa kanamo. Naghatag kag bulaton sa pagpasiguli ug dili kini trabaho so sa katao kundi ang tanang mga magtotoo magapamuhat nini. Ug kun dili makasulti diha sa mga kinabuhi makapamatuod ganay Kristo sa mga kinabuhi ug nakabaton kami og kasiguruan sa mga kalag pinagi kang Hesukristo nga moy among giila nga manluluwas. Lord, nagampo usab ko sa mga igsoon nga wala dinhi. Tingali do na sila yung mga balatian nga nakababag silang pag-ani. Atagi sila kayuhan, Ginoo. Ang imong tuong nga kamot, ipando nga to kanila, gamhanan ka nga Diyos, gamhanan na imong mga kamot nga makaayog mga balatian. Dili, mubo, o bisan unsa ka gilayon, makaabot tungod kay gamhanan ka nga Diyos. Huwag ako pag-ampo sab, Ginoo. Sa among igsoon si Alex sa iyong biyahe matag-adlaw sa kadagatan. At agig proteksyon, mag-uban ka siyang kinabuhi. Lord, sa pangandoy siyang pamilya nga ani na sa Pilipinas, makatrabaho si Alex, tungod kay doon ay kumpanya na nasa Bulacan, nga makasulod siya Ginoo para doon na siyang pamilya. Makangadtungan hina. Nga pinagi siya mong kaluoy Ginoo. Hatagig may panglawas si Ellen, ingon may iyang mga kaubanan si Panimalay, si Sam, si Brian, isang nakita na yung Ginoo, unsay lang mga pangandoy sa kinabuhi. Nagampo ko, Diyos, nga pinagis imong kaluoy, imong ipasinati, ngadto kanila Ginoo, ang mga tubag sa ilang mga tinguha. Lord, akong ginampo usab ang naglantaw, kanunay nagsunod sa online. Hatagig kasing-kasing Ginoo, nga madasigon. Kalipay silang madungog sa mga mensahe. Mensahe sa mga awit, sa mga pagdayeg. Mensahe si mong mga pulong nga ginadala si mong alagad. Agig pagpahinumdum usab sila nga kinabuhi. Lord, akong ginampo usab ang mong igsoon si Brad Robert ug si Bitty. Nangandoy sila Ginoo nga makabaton og anak. Lord, itugot, ipabot, ngadto kanila. Sama sa imong pagtubag sa mga panginanglan sa uban. Ipasinati usab kanila Ginoo ang ilang mga pangandoy tinguha silang kinabuhi nga makabaton og anak. Lord, akong ginampo sa sila si Ginger, Hannah nga to sa layong dapit sa California. Dayag si imong mamataon sa ilang sitwasyon karon, sa ilang mga panginanglan. Lord, hatagi og kalig-on mayong panglawas sa kanunay protektahi sa COVID-19 nga gikadlukan sa mga katawhan sa kalibutan. Bisan sa iyang mga ginikanan, si Ma'am Celia, Brad Victor Burns, Ginoo, lugway pa ilang kinabuhi, hatagig kaligon, bisan kang Brad Rumi o kang Sister Arcee. Tanang mga hamtong na Ginoo, Lord, gamita ang mong kinabuhi. Kung unsa ang kadasig nga mong gihimo kaniadto, akong pag-ampo nga mahibalik usab sama sa usa ka batan-on nga lagsik makahimo sa tanang mga butang. Ipabalik ang among kinabuhi tungod kay kami magapangalagad kanimo or daghan pang mga kalag makaila kanimo ug padala sa imong tiilan. Nagampo sab ko Ginoo nitong mga bag-ong nabautismuhan tungod kay sila misunod sa imong kabubuton. Hatagig kada si Ginoo ang ilang mga kasing-kasing nga magmusunuron sa imong kabubuton. Maghatag ka kanila sa mayong panglawas kanunay unsa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Lord, itugot nga kini ilang masinati. Labi na kang Charlene, kang Marjorie, o sa uban pang mga tigtambungan o mga Bible studies. Nagampo ko, Diyos, na kanunay ka magadasig silang kasing-kasing o hatagi silang kaalam nga makasabot, makakaton sa imong mga pagtulunan o musunod sa imong kabubuton o magapangalagad kanimo. Lord, takos ka namong pasalamatan. Ikaw, Ragyod, ang
Ginoong Diyos nga angayan nga mudawat sa mga pagpasalamat, mga pagdaig, ug takos ka namong saligan sa mong kinabuhi. Kay among nasinati ang imong dakong gugma ug kaluoy kanamo nga imong mga katawhan. Kini ako mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Inay pastor, kay wala labay para vaccine ug mapiang. Bitaw, thank you Pastor Bonnie. Thank you. In your own little prayers also gi-request demo nako no nga atong i-pray ang nanay ni Sandy who is not really feeling well right now, the very reason why Sandy could not come. They were supposed to sing or give their special number last Sunday, but unfortunately, there was the power was off. So this time, I think they will be doing two songs. No, just kidding. I'd like to give the floor to Jubilene and Kay for their special number. Maglangan mga igsoon at tuta sa tuwang mensahe ang pulong sa Ginoo nga pagadadon ni Pastor Ed Kadampog. Pastor?
Daghang salamat sa salamat sa Ginoo kanay ulan. Nina kayo init. Na impi special kayo ang Bohol karon kay tanaw ko ganiya sa pag-asa nga report. Gispecify gyud Bohol maguwan ni kahapon. No? So lindot kayo at least di kayo tantong init karong mga panahon na. Na okay karong hapon na doon na tay business meeting sa simbahan. No? Magsalamat kay majority sa tuwa na karon dire. No? So kani atong pag-isgutan karon ato ning i-dedicate na to ni alang sa tuwang meeting karong hapon na. Okay? So diha sa atong constitution samtang nagbasa ko ni gahapon, ibalik na ko ni. Na ko'y nabasa diri nga according to article number 3 natay gingon diri nga church covenant. Murag covenant ni sumatag usa ka member ni simbahan. Og usa sa ang nabasaan din ni nagingon ani. We engage therefore by the aid of the Holy Spirit to walk together in Christian love. Strive for the advancement of this church in knowledge and holiness and comfort to promote prosperity and spirituality to sustain its worship, ordinances, discipline, and doctrines. To contribute cheerfully and regularly to support the ministry, the expenses of the church, the relief of the poor, and the spreading out of the gospel to all nations. Kanang ikaduhang paragraph sa gitawag na ito, church covenant. Nadini, gitawag og holiness. Pagkabalaan, binalaan nga pagpuyo or lahi nga pagpuyo. No? Doon na dito ay covenant sa usag-usa, ani? No? So, nainomdom ko, kaning maong constitution, dugay-dugay yung kung wala na ko kakita, ani? No? Salamat sa Ginoo kay nahinomduman raw kinsay nakagunit. No? Na dito'y attempt na to nga magparinyo ta sa atong sek o dito ra nabutang ang atuang mga papel tanan. Salamat sa Ginoo kay naara. Okay? So, doon na dire ingon, gitawag na to walking together in Christian love, strive together the advancement of the church in the knowledge, holiness, and comfort. Now, sa dire is holiness. Binalaan nga pagpuyo. Dili ingon nga wa na tay mga problema, immune na ta sa sala, kung dili, gitawag lang ni og set apart living being a believer. No? And then, sa sunod nga bahin, tulo ka punto akong gustong i-share sa inyo ha karong hapuna nga related yun sa tuang paghimoon na meeting karong hapon. Okay? Abliin yung Bible sa libro sa Tagaruma, Kapitulo 12, versikulo 1, mabuta hangtod sa versikulo 6. Okay? So, Romans chapter 12, verses 1. Romans 12, verses 1. Hangtod, excuse me, apata sa verse number 9. No? Versikulo 9, gede ay. So, atong basahon ni, dili kayo taas ang mensahe, kinapamtay Lord Supper. No, so I will go shortcut sa maong mensahe. No? Ayop nga masabtan ragyapon ko ninyo. Okay, kon imong analyzon, imong tanaw og maayo ang imong linya sa mga bersikulo, mao ni atong makita. The first two verses talks about God. Christian response ngadto sa Ginoo kay gibalik-balik kining maong pulong katulo. Verses 1 and 2, katulo mo balik ang pulong God. And then, ang sunod nga bahin, sa verses 5 up to verse number 8, nagisgot siya may tungod sa atong
response ngadto sa simbahan. No? Atong balos ngadto, so may angay na to himuon alang ngadto sa simbahan. And then verse 9, ngadto sa atong isig ka magtotoo. Verses 9, 10, and 11, nagisgot aning maong mga butang. Okay? So, primerong punto, responding to God. Christian response to God, nagisgot ni may tungod og holiness, binalaan nga pagpuyo. Versikulo 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God. No? Which is your reasonable service. Now verse 2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Na primerong punto. Isip balos na to sa Ginoo tungod sa iyang mga kaluoy. Ang sige ngon. Ngayon siya, by the mercies of God, present your bodies as living sacrifice. Present meaning to say, bring before God. It means to give presently. One idea, itugyan ang atong mga lawas ngadto sa Dios. No? Nga mo'y naghatag sa iyang mga kaluoy. Unsa may mga kaluoy nga nahatag sa Dios nga rin ato? Kung atong i-recap na lang tibuok Romans, Book of Romans, kani nga atong makitaan, chapters 1 up to 4, we are sinners but justified by faith. Diba? Chapter 1, all men are sinners. No? Gentiles are sinners. Chapter 2, the Jews are sinners. Chapter 3, verse 23, ingon siya, all have sinned and come short of the glory of God. Kanda ang atong kahimtang, murag ibutang ta sa trial, sa korte, o na-found out nga kitang tanan, nakasala. Di ba mercy sa Ginoo nga, chapter 4, the keyword of Romans chapter 4 is the word logizomai, which is translated in our English Bible, count, reckon, and consider. No? Count, reckon, impute. Mauna ipuli-puli in mo mabasa des chapter 4. No? Nga, gimatalong ta sa Ginoo, pinaagi sa atong pagtuo, dili sa atong binuhatan, sama sa iyang pagmatarong ni Abraham. Diba? Ang kapitulo 1, nagsugod, what say, what can we say about our father, Abraham? No? Ingon si Paul kay Hudiyo man siya. And he was addressing to Jews. No? Chapter 2, verse 16, behold, thou art called a Jew. So, ngayon siya, what can we say about our father, Abraham? If Abraham was justified by works, he has whereof to grow to glory. Nasa ikapasigarbo, nga naman? Siya may naghimo, siyang pagkamatarong. Apan ngayon siya, what say the scriptures? Abraham believed God and it was counted, logizomai. It was counted to him righteousness. Diba? So makasasala ta, apan gihimot ang not guilty of our sin, pinagi sa itong pagtuo kang Kristo, that is God's mercy. Huwag niingon si Paul na rin, by the mercies of God, present. Kung saan ganito present? It means, bring before. It means give presently. Itugyan nato ang binisaya. Ang atong mga lawas, halang punon, halad nga buhi ngadto sa Dios. No? Yan naman na, tungod sa mercy sa Ginoo. Paliog ko nag-off ang electric fan brake kaya mag-problema ta. Okay? So, presentation. Let us present our bodies to God. Ang basis is the mercies of God. Chapter 5, no? Verse 1, ingon siya,
Therefore, being now justified by faith, we have peace with God. Wala na masuko ang Ginoo na to. What na war between me and God? We have now peace with God. Lahi ng peace of God, lain po ng peace with God. Before, nga, wadi pa ta magtutuo, God is dealing, is viewing us as an enemy. But tungod sa atong pagtuo ni Kristo, na matarong ta pinagis pagtuo, ingon siya, we have now peace with God. No? Peace with God. And then, chapter 8, verse number 35 to 39, di ba na security sa usa ka magtutuo? Nothing shall be able to separate us from the love of God. No? Walay makapahimulag na to gikan sa Diyos. Ingon nga, usa ka magtutuo. No? Busa, mercy na sa Ginoo, kaluoy na sa Diyos, ug ningon siya, present, itugyan ang inyong mga lawas, ingon nga, halad ngadto sa Diyos. Amen ba? No? Usa sa atong, siguro, ang tanang mga membro, ato maning balikon, rugbasa, no? Ingon siya dire, unsa to, walk together in Christian love. Strive together for the advancement of this church in knowledge, in holiness, comfort. No? So, dili kay holiness rangan, kundili dapat binalaan po ng ato untang pagpuyo. No? Tungod kay, on sa basis, the mercies of God. No? Mercies of God. Kaluoy nga gihatag sa Diyos. Chapter 1 to chapter 3, we are all sinners. No? 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. No? Chapter 4, we are declared righteous, we are justified, di kayo, meaning to render just or innocent, free. Giisip ka sa Diyos nga free sa imong kasalanan. Di nakabound to the penalty of sin, but Jesus died for your sin. Busa giisip ka sa Diyos, matarong. You are rendered just, mao nang gitawag, therefore being justified by faith. Word justified is to render just or innocent. Innocente ka, free. Wala yung meaning sa Greek. Righteous ka, tubangan sa Ginoo. No? Deeper meaning, pag yun na lang word nga, lugizumai is charging, gitranslate na impute. It means to charge to another's account. Imbes unta ang imong sala, tuwa i-charge sa imong account, no? Nakasao si Pastor Edgar, naay account ni Pastor Edgar tubangan sa Ginoo, wa niya gisuwat dito niya gisuwat sa account ni Jesus Christ ang baong sala. Busa gi-declare ko sa Ginoong matarong, no? Innocent sa baong sala, not guilty of the penalty of sin. No? So kana ang unang rason na to, let us present our bodies as a living sacrifice ngadto sa Diyos. Daang testamento, dead sacrifice. Bagong tugon, atong mga lawas mo ay atong itugyan ngadto sa Diyos, ingon nga halad, no? Halang punon ngadto kaniya, di ba? So, sunod nga itong isgutan, ikaduha, primerong reason, the basis, mercies of God. Ikaduha, part of verse number 1, yun siya nga, present your body as a living sacrifice, sunod, holy, acceptable unto God. This is your reasonable service. Kani ikaduha na itong gitawag na itong basihanan, nga naman atong itugyan sa Diyos ang mga bahin sa itong lawas, ingon nga halad, halang punon. Nga naman, reasonable service. Na ang New International Version, nag-translate niini, this is your spiritual act of worship. Sa ato pa, nga itong pagtugyan dahi sa itong mga bahin, sa itong lawas, halang punon nga ito sa Diyos, this is our act of spiritual service nga ito sa Diyos. Gingon diri service, latria is the Greek word, and reflects the Old Testament work of a high priest offering a burnt sacrifice as an act of worship. Mao nang idea ang service. Latria is the Greek word,
og mauna idea og kanang sacrifice for worship nga gihimo sa mga pari in the Old Testament. Nga sa ato pa, basis number one, mercies of God. Ikaduha, this is our spiritual worship ngadto sa Ginoo. No? Dili igo nga mukanta tag mga spiritual songs, gikinanglan pod atong itugyan ang bahin sa atong mga lawas ingon nga halad ngadto sa Dios. Ngano man, naa pod diri sa tuang sabot atong pakigsaad sa usag-usa, we will try to live in holiness. Pagkabalaan. No? Ngano man, mga saksi ta aning kalibutan. No, nainomduman, nakaibaw na ta nga, there are two kinds of evangelism. Number one is proclamation, and the other is Christian living. Itong pagkinabuhi. So kung atong itugyan ni sa Diyos, ang atong mga bahin sa atong lawas, ingon nga halang pulong nga halad nga to sa Diyos, then, unsa man, nagkinabuhi itang binalaan. Lahi ang atong pagkinabuhi kaysa uban. Ngano man, in what way, in that way, maka, evangelize ta sa uban without any word. Dili ka musulti pa nila, wa ka musulti. Nakasala ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Di pa ka kaingon ana, nakahibaw na ang mga tao nga ikaw Kristohano. Ngano man, lahi ang imong pagkinabuhi. No? Kaning tulo ka pulong, na dere sa ko ang notes. Holiness, saint, di ba ang Bible nagtawag sa mga gitawag sa Ginoog saint? Holiness, saint, sanctify. Usara gyud root word aning tulo ka pulong. Holiness, saint, ug sanctify. No? They are derived from the same Greek root word signifying separation, free from sin. Separate nga pagkinabuhi alang sa Dios. No? And that is holiness. Sunod, verse number 2. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Okay? Ang sunod nga pulong nga akong gihata ayat atong hisgutan is the word conform. Do not conform to this world, but be transformed. Conform o transform are two passion words. Sa Grego kuno passion words ng duha. Nga naman, conform is to fashion alike. To be of the same pattern. O pareho ka ba? O forma. Unsay pagkinabuhi sa kalibutan, mao po na imong gisunod, you are conforming to this world. Diba? So niingon ng Bible, be not conformed to this world. No? Ayaw pag pahisibo aning kalibutan na. Ayaw pag passion alike or simple nga illustration, don't be a Xerox copy of this world. Di ba? Nga naman, nga naman kaingon man tana, world here is kanang age or course, edad, katuigan, dili ni katong spiritual world, kundili age, katuigan. Kanabang, ang sabay laing binisaya, ana. No? Panahon, kapanahonan. Di ba sa atong kapanahonan karon, kung atong isgutan ng atong kapanahonan karon, di na kuno ni panahon ni Kristo. Panahon na kuno ni Alisto. No? Nga bisan pa og nakatama ka og laing tao, importante nga ikaw gyud ba pinakataas. Di ba maunay principle sa kalibutan? Karong panahon na. Di ba? May ngayon nga, kanang gitawag na ito o tatlong M. So, tatlong M ba ito? Na ay principle, aning kalibutan ang gitawag nilag tulo ka M. Matandang mayaman, madaling mamatay. Di ba? Matandang mayaman, madaling mamatay. So, mangita kuno kag pamanunon kanang matandang mayaman kay madaling mamatay. Sayon ra ilis dan inig kamatay. Di ba? So, naala aning kalibutan na, wala sila nagtanaw sa kinasuluran.
Ang Ginoo wa magtan-aw sa gawas. Ang Ginoo nagtan-aw sa sud. Nahinumdum ba mo sa diyang nagbutang sila og unang hari nga si King Saul? Di ba si Samuel nagtan-aw sa gawas? Si Saul, taas, no? Gitawag na namog tall, dark, and handsome. Nga naman, guwapo si Saul. Sumulay gi-anoint ni Samuel, ingon nga unang hari diha sa Israel. Naunsa may naitabo? Nahimo siyang hari apan unsa man disobedient sa Ginoo. Busa sa diyang nagpili na kang David, giingnan sa Ginoo si Moses si Samuel. Samuel, look not on the outside, but look on the inside. Tanawa ang sulod. Ayaw tanaw sa gawas. Tanaw ni mo sa gawas, perting gwapaha. Wa ka kaibaw sa sulod, perting mauta. Di ba? No? Pero nga nung ang kalimutan, bahala na lang kung mauton, basta dagag kwarta, fights na. Di ba? Security reasons. Minsan tinitagbo na ganiyag, mayo ko na nang maminyo po do Kristohanon. Ako pong gitubag bitaw. Mayo basta Christian kay nagyaw po yung adjustment pero gamay-gamay ra kay sa di Kristohanon. No? Nga naman, wa man tayo plastikay. Ato manggipakita ang unsa Diyos sulod. Di ba? Nagyaw po yung adjustment. Hinumduman kung maminyo ka, nagkita mo, dagko na mo. Naana mo yung mga kinaiya nga lisod ka ayo usbon gawa sa gracias Ginoo. Busa, nagyaw yung mga adjustment. Gamay lang. Pero kung dili ka Kristohanon, ang imong partner, happy tibo kinabuhi ni Moana, magsigil lang doon kag luoy kay ka. Kaya nang gitawag na ito, LKK, luoy kay ka. Nga naman, di mangin mo parihog panglantaw sa kinabuhi. No? Busa, ningon ko, basta Kristohanon, di ko mo ingon nga way adjustment. Hinumduman to be a Christian does not mean nga immune ka sa kasalanan. Naapag yung struggle ni mong sasala kay naapang imong Adamic nature na bilin. No? So doon ay struggle, pero gamay-gamay ra kumpara sa mga dili magtutuo. Busa mo ingon pag-iapon ko, huwag mangita mo lifetime partner, pangitaan ninyo mga magtutuo. No? Problema lagi na kung di magtutuo. No? Problema lagi na. Kaya amo na nang agi ni Bibili, biya may magtutuo sa sunugdanan. No? Pangutano na niyo akong asawa, daghang ganag mahinumduman sa among mga kaagi sa una nga, sige, may away. No? Mahinumdum pala siya nga, ang iyang bag, akong gigibutang sa gawas. Diba? Na yung mga bag-upang gilaban, gipanglukot ako, gisod siyang bag nga naman. Gusto na ko maghawa, buwag na may. Kay iyahay malang tagpataas. Diba? Sa diyang nahimo may magtotoo, ang among giimong standard, ang Bible. So, neutral na. Ang Bible, may atong sundon. Nabisag, di mang tingaligyod, niingon magyukon niya, wa mang gay makasunod sa Bible, be. Minsan nga naman, daghan man dyo kong babae, madunggan nga, di yuk ko magpailawom sa kong bana. Kan mang yud gapon, bisag, naibaw ko nga kana mga ni profess yun lang ang mga Kristohano na sila. Pero nagyaw po ko'y madunggan, ningon man ang Bible nga, wife, submit to your own husband. Pero may ngayon siya, di, yun ko magpailalom sa kong bana. Ngayon ko, lisura siya dahil mangitag pangasawonon nga parios Bible. Lisod yun, kanang pamanonon pong parios Bible, kinalisudan. Pero at least, duol-duol ra. No? Duol-duol lang. Di magi ko may ngayon nga hingpit ha. Unya ramang kita mahingpit, tukwao na tas Ginoo. Amen ba? No? Ilisdan ang lawas nga madunot, kaning mo ato sa tip-tip, ilisdan ay ugdili na niya madunot. It is sown in corruption, it will be raised up in incorruption. It is sown in weakness, it will be raised up in power. So, wa na'y problema sa sala, anak. Nga naman, raised up in power. No? So, ingon na ang kahimtang. Busa, do not conform to this world. Ayaw pag-passion. Don't be a Xerox copy to this world. Nga naman, kaning kalibutan na
gitawag ni sa Bible og a world full of self. Diba? Self naman yun. Ganyan, nag-draw hapon. Nagpa-copy ko ning atong konstitusyon. Dugay malagi giprinta kay daghan man. So, gatindog-tindog ko ng katubangan si PJ. Then, ikalit nag-parking nga. Montero man, SUV. And ko, siyaro nag-ipuning tawahan, nagwadyo siya kakita. Dakgo, kayo, igor, ko nag-ulo rin ni Daplen. Agkaring iyang sampot, nagbabag, maingala pag itong mga sakyanan. Then, gibutan nga lang, hazard lights. Iko kaning hazard, gabusaran, magiging taman ba? Dugay ko kayo, maulang gud gyapon ninko. What you pay police taka badlong ani ba? Nga naman, full of self, bahala na mo o maglisod mo agay, basta kay comfortable kung nanaog. No? Ang problem ko ano rin, nagpadaag kwarta sa Kapalawan, agihang sakay. Dito po siya gababag yun. Ninko, basig mo atras, undi mo badaplin yung itong mayo, kaya aron dili kayo masamok ang kwan ba? Ang karsada, wag yun eh. Nihawa na lang ko, wak pagyod gihapon mo pada planning ko, kaning kalibutan na, pulos sa Guinness self. No? Kung mukuyog ko ni mo, unsa may maako. Diba? So, gitawag sa Bible, Galatians chapter 1, verse 4, Libro sa Galatia, Kapitulo 1, Versikulo 4, gitawag ni Paul, ni San Pablo, kining kalibutan na, karong panahon na, sa atong kaidaran karon niyon siya, evil world. And then 2 Corinthians chapter 4 verse 4 niingon po sa San Pablo, blinded, a world that is blinded by Satan. Di ba lisod kayo pasabto ng ang mga tao karon may tungod og maayong balita, no? Blinded by Satan. So ingon siya dire, be not conformed to this world but be transformed. Sa inyong idea ng transform, ihop sa balay, sa atong mga balay natin gitawag og voltage transformer. Ano sa mana? No? Change from one voltage to another. Diba? Mga transformer. Gikan sa 220 volts nga input, himuon nga 110 volts. No? Kana atong mga charger sa una, katupang transformer nga gagmay, 220 volts in, ang mo out 6 volts, no? 5 volts para sa atong mga charger. No? So, kana ang idea og transform. Metamorpho is the Greek word and diha magikan ang atong English word nga metamorphosis. Nainomdom man ang metamorphosis. Kay bawat anak niagi jutag general science. No? Metamorphosis gikan sa unsa na? Diba caterpillar man egg, no? Mahimong caterpillar, mahimong cocoon, sunod mahimong hingkod nga butterfly. Diba mao na gitawag na tug metamorphosis ug diha na ang idea og transform, metamorpho, change figure, change fashion. No? So lain pa kanang kanabitong frog gikan sa itlog, ang atong bakitan sa tubig, murag isda, no, tadpole. Sunod, mahimo siyang adult nga frog. More na idea aning be ye transformed. Di man na diha-diha, ay kung nagikan sa itlog, madritsog ka, butterfly, hinay-hinay. Busa nagkanta ta, God is working on me. Di ba? He's still working on me. Sige, gimolta sa Ginoo kung sa'yo ang gusto sa atong kinabuhi. No? Do not conform, do not be a Xerox copy to this age, but be transformed. Change. No? Change. Hinay-hinay ng pag-usab. Hinay-hinay ng kausaban. No? Muna yung ingong Pastor Randel, Pastor, among gikonfrontase si Kuan, mga usas atong Pastor, di yun Kristohanon. Kung ano nakasiguro po ka, Pastor, nga di Kristohanon. Siya nga naman, siya rajud ko nagigikuan, wag yun, mga ikpasailo, Pastor. Yan ko, adjud ko ng mga ikpasailo. No?
Murag siyara ko nagi siyara gid ko nagi lutos og taman. Ngayon ako no. Murag bag dibita gid mo dawat og sayop. So kanagi ang report dito pero inko di lang po ta mo hukom. Nga naman, wagi nahibaw na to sa atong relasyon sa Ginoo. No? So akong gidugangan nga nahitabo ba yan sa Korinto na dunay sexual immorality dito sa Korinto nga wagan eh mahinganli sa mga dili magtotoo. Diba mo ng 1 Corinthians 5? Nga ilagan yung gidiscipline? So yun siya, a kind of sexual immorality not so named among the unbelievers. Unsa man sila? Gitawag mas gina-order, gitawag man ni Paul og saint. Sa iyang ikaduhang suwat nga tus Korinto, you are sanctified by the blood of Jesus. No? So 1 Corinthians chapter 3 verse 16, you are the temple of the Holy Spirit. So, nakayang go, di lang tiyuro po tamahin mong judgmental kayo. Nga naman, gusto anon man yung mga tawahan na ba? Pero sa ako nang ikayang hondili ta, wata bakunahe sa sala. Wapata bakunahe ki aka ng COVID, wapata bakunahe sa sala. Pero nagpagay panahon nga doon na po tayo struggle, ana. No? So, basi nahulog lang yun. Nabigay panahon nga nana. No? So, nahulog yun sa pagpakasala. Ngali na po yung nanintal, watak ay bawag unsa joy pangitabo. No? Busa, ato lang pa sa iloon. No? So, yun na lang nitabo sa mong pag-meeting na mo. No? So, do not conform to this world, but be transformed. Change. No? Ayaw sunod ang kalibutan ng ano man. This world is full of self. This world is addressed by Paul, evil world. Blinded by Satan, ng kalibutan. No? Aron makasabot kas kabubuton sa Ginoo, ingon siya dire, unsa to? Do not conform to this world, but be ye transformed. No? By the renewing of your mind. No? Aron makasabot ka kung sa perfect will sa Ginoo. Diba? That you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. No? So, mo na itong response tungod sa mercy sa Ginoo. Alita si kaduha. O sa mga itong response nga ito sa isig ka o sa simbahan. No? The church. Nadirigin on verse number 5. So, being many are one body in Christ, and every members one to another. So member ta one to another, importante ni sa ato ang meeting karon, no? Dili mahimo kamera, di pod mahimo kamura, no? Kitang tanan, ano man, sakop ta usag usa, no? So verse number 6, Romans chapter 12 verse 6, having then gifts differing according to the grace that is given to us. No? Di ikta pariyo gasa nga gihatag sa Ginoo. Whether prophecy, kanilang, let us prophesy according to the proportion of faith. Verse 7. Minister, ministry or serving, maybe you have a serving gift. Masamay mo aton. Let us wait for our ministering. No? He that teach on teaching. Verse 7. Verse 8. He that exhorteth on exhortation. He that give, that given, he that, sabala, give, let him do it with simplicity. He that rule, no? Do it with diligence. He that show with mercy, with cheerfulness. Now, ang ako lang, mga akong nakit, Andre, you have a gift. Dunay espirituanong gasa gihatag ang Diyos nga na ninyong ingon nga usa ka magtotoo ang ako rang makita ni let us. Di ba? Kadaghan gibalik. Whether prophecy, let us prophesy. No? Serving, let us wait on our ministering. Verse 7. No? He that exhorted on exhortation. Nasa ato pa, let us use our gift in the body. Amen? Karon, magpili naman po tag mga officers nga tingali, di na mo padayon, gustong di na mo padayon,
tingali na kay gasa nga nabatunan nga makatabang sa atuhang local church. Gamitan na. Amen? Kaysa ako nang ikaingon, we are members one to another, one body, pero daghantag mga membro. Dili mahimog ang usa kalawas, puro mata. Di pod mahimog, puro tiil, asaw na may pangtanaw. No? Di pod mahimog, puro dunggan. No? Asa man mulakaw. Kinahanglan ta usag-usa. Busa, di mahimo o mupariho ta sa nagpangitabo panahon sa conquest stage. Ingon ang tribe of Manasseh, hinumdom ka na kaning lugara ni ingon si Moses nga amo ni dinhe. Wapa sila katabok sa Jordan, River Jordan. So, ningon ang tribe of Manasseh, natunga ang maguna sila. Na tribe of Manasseh or Reuben? I forgot already my Old Testament survey. Ngayon siya, ane na lang may. Di na lang may mutapok ang Jordan. Now, ningon si Joshua, be sure your sin will not find you out. Nga naman, pasagdan ramini mo makigira sa kaaway tabok sa Jordan, nga ikaw anira ka din eh, nilang yung kamuapil. No? So, ingon si Jordan, si Kuan, si nga na Joshua, be sure your sin will not find you out. Kaya di naman ta sila mo tabok sa pikas. Kaya gira dito, kaya invasion ba ya? Gusto sila kani may gihatag ni Moses nga lugar para namo, anirame, di na lang yung mutabok niya. No? Kamu nalay fight dito. Ingos Josue, bantay, your sin will not find you out. And then lain akong madunggan si, dinomdomo sa trick ni David, nakasaha si David ngatong Bathsheba. Si Bathsheba minyo, ang iyang bana nakigira uban dito sa, sa killing field. Diba? Kigira siya. Karon, nahibaw si David nga buntis na si Bathsheba, sa ilang bata. So doon na siya ay di maayong pagi. Iyang papauliyon si Uriah, iyang bana, na dito sa gubat. Kaya aron si Uriah muduol sa iyang asawa o katong nabuntis nga asawa, mahimong maangkon ni Uriah nga iya putong anak. So, unsa may giingon ni Uriah? Di ingos David, sige, at uli sa lang dito sa inyo, doog sa si mong asawa. Waman mong ato Uriah, dito may nun siya natuog sa palasyo ni David. No? Nga naman, ingon siya, ako magpayahay dito sa uban sa kong asawa, o niya akong mga isuon to dito nakigubat. Di na may tabo are. Busa ni fail si David sa iyang ikaduhang plano. No? O, pirmirong plano pa ba ito? O, pirmirong niyang plano. No? Sunod, tungod lagi kaning sala kay mga anak mo nagdugang pang sa araw ni tabo ita isalipod sa unang sa. So, nakasaan na si David o adultery o ba ni Bathsheba? Hindi man ito ni asawa sa Bathsheba. No? Karon nagplano na po siya nga paulion kay aron mudug siya ng asawa, katong bata nga gibuntis ni Bathsheba, mahimong maangkon sa bana. Ha, ako, magyapon tong bata. Bisag di inagod kang David to. Moto yung gisalipod sa iyang sa. Karon waman mo ipikto kay waman mo ito sa Uriah sa iyang asawa, naglain, naghimo na po siya suwat. Okay, ibutang si Uriah sa kinagubatan nga bahin. Kung tabangan sa mga kaaway, ayaw ninyong tabangi, aron mamatay siya. Busa, King David was guilty of two grievous sins. Adultery and murder. Nga naman, giplano to niyang patyon gyud si Uriah. No? Ana na itong makita, nabisan si David, no? Kung sa to, a man after God's own heart. Nag-struggle po gihapon sa sala. No? Busa, kanang pag-ingon nga we are sanctified by the blood of Jesus, posisyon na nato is gilain ka sa Ginoo para sa iyang kaymayaan. Busa, ato na siyang paimuslan. Magkinabuhi putang binalaan. Amen. No? Natay gasa, gamito na to alang sa simbahan. No? I hope nga amen gihapon. Amen? Dilita mo yung kamo na lang diha. Hinumduman, naata aning kinaasat panahon nga, naanatay gingon nila nga,
Kung electrician ka, pag-electrician. Kami, di man may electrician, di may muapel. No, pastor ka, wali di pastor, Bible study di pastor. Di may muapel, di man may pastor. Dili yung unala. Ang Bible, tabangay ta usag-usa, kay we are members one to another. No? Natuntang masabtan ko ninyo. Then, sunod. Verse 9. Ngadto sa matag usa ka tawo nga kauban nato aning local church. 9. Let love be without dissimulation. Alisod na. No? Abhor that which is evil, cleave to that which is good. Nita taglaing translation kay murag lisod. Dita tigamit na ng dissimulation. Ang NASV, naging under, let love be without hypocrisy. Sa ato pa nga tunggog ba tinuod? Dili minaot ba? No? So, ingon di resunod, sa ato pa, ito nang ilisdan o hypocrisy, ingonanin ang reading, let love be without hypocrisy. Sa ato pa tinuod yun. And then, abhor that which is evil, ang NIV nagbutang dire, hate. Hate that which is evil, cleave to that which is good. No? Kung sa'yo maayo, pabilin diha sa maayo. Then, be kindly affection one another with brotherly love in honor and preferring one another. And then, 11. Kanina lang katapusan. Yun siya. Not slothful in business. Pervert in sana, spiritual. Sabali. Yeah, pervert in spirit, serving the Lord. Okay. Kaning ang King James Version, murag bugatra kayo. Kaya kanang slothful kay tapuan, mala. Di ba, binisayaw na ito na, dili magtapol sa mga buluhaton. Murag bugat-bugat rana. No? Ang ubang version, nag-ingon. Ingon siya, never be lacking in zeal. Nga sa ato pa, masibuton ta sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Bantay malang maapo, ma-elected ka as officer. No? Kinanglan, sa ato pa, verse 11, nato siya, never be lacking in zeal. Sa ato pa, kinanglan, eager yun ka, may tungod o buluhaton sa Ginoo. Nga naman, maunay atong response nga to sa atong isig kaigsuon. Atong response nga to sa simbahan, let us use our gift. Atong response nga to sa Ginoo, present our bodies as a living sacrifice. Nasabtan ko? I hope na nasabtan ko ninyong tanan. Magampota and then ang atong response song human sa pagampo. Let's pray. Amahan nga nasa langit, among gitugyan ka nimo kining pulong nimo nga among gipamalandungan. Lord, desired ko Ginoo nga nabalik-balik na namugbasa ni mga bersikulo, Lord. Panagampo lang ko, Lord, nga may muntang ma-apply gyud sa among kinabuhi, labi na Ginoo na amin magkinabuhi aning crooked and perverse generation. May munta kaming dili mo conform to this world, but we will be living in changes, Ginoo. Nauntay kausaban, God, sa mong pagawi, ingon nga magtutuo. Lord, sa simbahan, ito, God, Lord, walay gifted, tanan. Wala ka maghatag tanang gasa sa usalamang katawag, Ginoo, kinaginanglan mi sa usag-usa, Lord. Una nga yung Ginoo, magapailuna, aning maong tulong nimo nga kinanglan, magtinabangay ming usag-usa alang sa buluhaton, doon na unta may zeal Ginoo alang sa pag-serve nimo. Itugot na pailunaon may Ginoo sa among matagsak sa tagsak at kasing-kasing ingon nga imong mga kanakan karong apuna. Sa bugtungalan ni Kristo Jesus, Amen. Okay, sa itong responso. I dare not trust the sweetest frame, but only lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand. Oh,
sing instead. When darkness veils His lovely face, I rest in His unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the Son, on the sand. Sunod ang atong Lord's Supper. Your eye is on the sparrow, and your hand, it comforts me. Your mercy and strength receive. You call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw all men as your love.
Amen. Sa tuwa nga offering prayer, akong gihangyo si Elaine. Thank you, ma'am baby. Thank you, Pastor Bonnie. Once again, happy birthday to Esme. Yes, and don't forget, women, nate practice right after sa pagkaon, just for 3 to 5 minutes. Okay? Mo-familiarize lang ta sa accompaniment. Aduta sa pagtapos sa tuwa nga worship service, karong hapuna, pinaagi sa ato ang closing prayer nga pagadadon nato ni Pastor Ed. Balaan nga Dios, Ginoo, nagpasalamat mi sa panahon din naka-fellowship mi karong hapuna. Dili sa imong pulong lamang kun dili sa matag alawiton nga among giawit. Og nagampo mi Ginoo nga ikaw na himaya sa among gihimo karon og maghatag pagin migdugang pang paghimaya nimo sa malabot pag yung kapanahonan. Itugot nga ikaw magpatiliwala sa mong meeting karon og samtang mamaya mi Ginoo man sa mong meeting, itugot Lord nga imo ming makasiyay na slides. Musiga kami Ginoo ingon kahayag ani kalibutan na nga ginumala ni Satan Lord. Nagampo mi nimo nga ikaw magpahiluna sa matagusa likay mis mga kakulian bisan pa sa kuhaon nimong mga kabalaka na mo Lord bisan karong mga panahon na nga nagsaka ang infection sa COVID Ginoo worldwide. Tugot Lord nga dili mi matarog sa among pagtuod diha kanimo, ikaw mag-iway ra magtagana jud ka kanon na safety sa imong makanakan. Samtang mo padayon mi ikaw magapatiliwala sa tanan og bahimo ta kaming kayag sa uban karong semana. Bugtong ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Let's continue rejoicing in the Lord as we are going to sing our closing song. Because the Bible says, rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice, Ralph. We will ask for God's leading. Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. Choice to listen for your voice. Wherever you may lead, I will go. Shepherd, shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made a choice to listen for your voice. Wherever you may lead, I will go. That's right. May it be in a quiet pasture or by a gentle stream. The shepherd of my soul is by my side. Should I face a mighty mountain or a valley dark and deep, the shepherd of my soul will be my guide. Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made a choice to listen for your voice. Wherever you may lead, I will go. Be it in a quiet pasture or by a gentle stream,
The shepherd of my soul is by my side. And should I face a mighty mountain or a valley dark and deep, the shepherd of my soul will be my guide. Shepherd of my soul, I give you full control. Choice to listen for your voice. Wherever you may lead, I will go. Wherever you may lead, wherever you may lead, I will go. One more time. Wherever you may lead, I will go. Amen. So we are requesting once again everybody to